Nang ako nagalakaw sa dalang langit nun, nakita ko ang iyang katahon. Uloy alang yagiandam sa mga matarong, uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw nga langit nun? Kay dito walay kamatayon. Ang tanang matarong managawit karon, o hallelujah, hallelujah. Balik ka, balik. Uban ka ba sa panaw langit nun? Sige, continue. Balik na. Tagdua-dua. Samtang ako nagalakaw sa dalang langit nun, nakita ko katawhang matarong. Malipayon uban sa Diyos walay kamatayon. Uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw nga langit nun? Kay dito walay kamatayon. Ang tanang matarong managawit karon, o hallelujah, hallelujah. Uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw nga langit nun? Kay dito walay kamatayon. Ang tanang matarong managawit karon, o hallelujah, hallelujah. Uban ka ba sa panaw langit nun? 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 Dito ah. Pero ah. Smile. Nasunod naman. Samtang ako nagalakaw sa dalang langit nun, nakita ko ang iyang katahon. Uloy ang yagiandam sa mga matarong, uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw nga langit nun? Kay dito walay kamatayon. Ang tanang matarong managawit karon, o hallelujah, hallelujah. Uban ka ba sa panaw langit nun? Samtang ako nagalakaw sa dalang langit nun, nakita ko ang kanyang katahon. Malipayon uban sa Diyos walay kamatayon. Uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw nga langit nun? Kay dito walay kamatayon. Ang tanang matarong managawit karon, o hallelujah, hallelujah. Uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw nga langit nun? Kay dito walay kamatayon. Ang tanang matarong managawit karon, o hallelujah, hallelujah. Uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw langit nun? Uban ka ba sa panaw langit Play, play. Kanina mo, bro. Ay, si Pikto. Ikuan ko li. 20 second. Naidagan na. Ako na kuha na. Kuhan. Itong sigarilyo kita taas ka nga pila ko.
Na mga buwak yung mga. Dili ang pilamid dili. Dili ba? Pwede mo. Pang reels ba pang reels? Oo. Itindog rin, may tindog. Hindi mo ko na na ba? Kanta na to ng inom sigarilyo.